Karon magbuhat kita og pinaka-basic nga example nga ginatawag nga basic Hello World application. So kini nga application no atong buhaton as a console app. So alang sa atong pagsugod, atong i-open ang ato ang na-install na diri nga Visual Studio 2019. So diri sa Visual Studio 2019 mao ni ang ato ang silbi mahimong environment or IDE nato nga gamiton aron sa ato ang padayon sa ato ang mga coding session, no? So diri kung napansin niyo na mga existing diri daan nga mga project, and then naasay additional nga mga options diri sa right side. So pwede ka mag-clone og repository kung nagagamit ka og source control sama sa Git, sa version or Team Foundation server. Pwede sab nimo i-open ang mga existing projects nimo o pwede sad ka magbuhat og new project. So para sa ato ang pagsugod, ato kining i-click ning create a new project. So diri sa create new project nga window, so tagaan kanyag mga option, no? So daghan nagkalaylay nga mga project templates nga pwede nimong pilion as silbi starting point nimo sa imong mga projects. So naay mga option as web application, if you're into Windows Azure, na po Azure Functions. So diri ato lang sang pangitaon ang console app. So naay option diri console app.net framework. So ato na siyang i-select tapos click next. Tapos diri type na to ang project name. So for example sa atong project name, Hello World. So, pwede piliin nimo asa nimo ibutang. So, by default, pasagdan lang na to as default. Mao ni siya ang default nga location sa imuhang project. And then, solution name, Hello World. And then, select nimo kung unsa pod nga .NET Framework version ang imong gusto. So, by default, ang latest niya is 4.7.2. So, leave lang na to ang default nga option. And then, i-click na to ang create. So ato lang siyang paabuton kadali samtang gina-prepare sa Visual Studio ang basic template sa ato ang console project. Okay, so since nakita na ninyo no nga nag-load na siya, pasabot ani nga nabuhat na or na-prepare na tanan sa Visual Studio ang mga kinahanglanon nimo nga mga files para sa imuhang console project. So orient lang nato gamay ato mga kagalingon no sa layout aning nakita karon nato sa Visual Studio. So daghan ni siya mga sections or mga boxes nga imong mapansin, di ba? So makikita kaning pinadako diri nga boxes nya naay pangalan nga program.cs, and then balimaw ni siya ang main window nimo for editing the code. So diri siya. And then sa baba na po kay mga several diri nga mga boxes or tabs or windows nga pwede nimo i-select. So nani siya laylay nga tabs diri no, na PowerShell, Test Explorer. So dili lang nato ni discuss kada each section ani, but aware lang ta nga naa ni siya nga mga tabs for development. Okay? And then sa right side, ang by default kaning Solution Explorer diri ta tanan gamito nato as a source of information sa mga sa atong mga files sa atong project ug unsay mga settings nga pwede nato ma-set. So pwede sab nato ma-set ang mga settings sa atong project specific or solution specific. So if you want to check no kung unsang mga properties, then diri sa na-tab diri no nga properties. So i-click lang na nimo and then makita nimo kung unsay mga properties either sa solution nimo sa project or sa specific gyud nga mga files. Okay? So nakita ninyo no nga naatay default diri nga gi-prepare na nga daan nga gibuhat sa ato ang console app nga template. So para sa ato ang basic example kayo, magbutang ta diri og isa lang ka statement. So atong ibutang console.writeLine, and then magbutang tag duha ka double quotes, and then i-close na to siya into semicolon, and then ibutang na to diri hello world. So typical na kay ni siya nga example no sa every other
coding tutorial nga if you've come across sa uban nga mga languages as JavaScript or VB or Python. So mo ning usual nga mga example nato. So karon since na type nato ning console.writeLine hello world. So explain nato kadali unsay buhaton ani niya. So kaning console isa ni siya ka class sa C# no, built-in siya nga library nga pwede ka mag butang or magpa-output og string dito sa imuhang console. Or unsa man na siyang console. So if you're familiar with command line, so diha na siya mo appear. So ato sa ni siyang i-save. Pwede ka mag-press og Control S or pwede sab nimo ni i-click ni siya nga icon save program. Okay? So karon ato ni siyang testingan og padagan or i-run. So napansin niyo sa taas na atay kaning start nga button. So sa kaning nga start nga button, mao ni siya ang atong gamiton para makaparanta sa ato ang program. Specifically kaning console app mag-generate ni siya executable nga iparan niya or padaganon niya sa sulod sa imuhang Windows system. So para mapara nato ni siya, pwede nato ni click ang start or pwede punta siya diri sa debug and then start debugging. Okay? So pwede na siya duha ka option, either F5 or start debugging. So i-try na to start debugging and then if you notice na yung mga output diri nga naga-compile siya, meaning gina-process niya ang code na to. So nakapansin mo na ining gawas nga command line. So paspas lang kayo siya tungod kay isa lang man pud ang ato ang statement nga gibutang diri kaning console.writeLine. So para makita gyud nato ang output before mag-end ang program, atong sumpayan diri sa baba. So console.readLine. Okay? So kaning readLine, any keyboard press sa imuhang keyboard, hulaton na niya. And then mag-end ang imuhang main nga program. Okay? So save na to. Tapos atong padaganon og usab. So sa atong keyboard, i-try na po nato ning F5. So mag-press tag F5 and then i-compile niya. And then nakita ninyo no nga naining gawas nga command line or command prompt. So sa atong command prompt na nakita nato diri nga na ay hello world, di ba? So kaning hello world karon mo na ni siya ang output sa atong gibutang nga first statement nato diri nga kaning console.writeLine. Okay? So bali mao ni iyang output. Karon para ma-close nato ni siya, press lang tag any key sa atong keyboard and then mo exit na siya sa program. Okay? So mao ni siya ang pinaka basic kayo nato nga example, basic example nga code para sa C#. So kani siya nga example nato karon kaning hello world mao ni ato ang basihan para sa sunod pa nato nga mga lessons for further discussion. So paabot lang ta sa sunod nato nga mga lessons og sa kanunay uban ni ko ninyo og magpadayon kita sa pagtuon diri lang sa Code Eskwela.